Ani, malakaw na si Papa, nag-ilis na sad. Sila magpanari, kita na ibili na sad. Pero yung ibili ni mo. Dong, malakaw na ko dong ha, kaya mato ko sa akong amigo, kay mag-tari me. Karong Mayo, mag-abot me, kay nagpo kaya mong pustahan na kay nindot kaya akong manok na puti, oh. Kondisyon kayo niya. Niglakaw na ko dong, laog kiha niya, na vitamins niya, ipainom sa manok. Niya, kay ay ginagpasipati, ayaw pa initin na, kay kuhan kayo, kay ako sa tukat kong amigo, kay mag-negotiate me. Tari na mo, ikamayo. Manok na ko, manok niya. Sabot na daan. Masyada na mo daanan eh, kay akong manok na puti ng isuka. Ha? Sige dong. Pa, malakaw na ka pa? Oh, lakaw na ko dong niya. Tutuoy akong sudan kay gitsatan ko sa akong amigo god kay yang manok ug akong manok mao may magsangka karong pistas Mayo. Itadjes. Itari man nako nya, itari sa tiha mao may magkontra nya, magsabot bidaan pilay pusta. At tuon man ko sila ha nya. Naiguli na ako dong pagluto niya og sudan ha kanang lami kanang naisabaw ba kay para maapil sa dang imong mga manghod ug kaon kay nindot gid ikaw nga naisabaw. Ya mais ang kanon, ha? Oh, lutuan di ka pa, kana magmantika ang sabaw. Wow! Oh, kana dong, lami kay na dong. Nga. Para natin masigop ba? Magluto na ko. Sige. Waras papay, lakaw na. Ako to, sudan yung manok be. Ihawon to na ako. What? Para magmantika, lagi sabaw lagi. Ay, manok papa. Oh, di na ko ihawon lagi. Oh, niya ko sabaw niya. Para magmantika. Kaan sabaw. Ni manok papa. Ako ni pakaon niya. Mantika, lagi sabaw lagi. Galing ya. Tahiyan nyo! Gunggong! Sabaw. Wow! Ambo kayo. Muna ko ipasuwan niya. Saro, di magmantika ang sabaw ni Manuka. Dami atong giluto sa anak si Gabriel eh. Sabaw ba? May salasa ko ang sabaw ko lami kay pagkaluto. Alat ang manok. Subuon ko pagkaluto nga. Ibuhi kong sudan ng lami kang naisabaw. Ano masago? Saka no? Tawag ko sa mga manok. Kapit na ang tarik. Di kamayo. Kapit talis. Asa naman ako manok ani? Isi na ba yung habi nila ni? Ako mo to si Gabriel B. Ako mo itong nagkakilid ng manok ng tao. Ako may kabuhi siguro. Asa bang manok dere? Gabriel! Asa ka? Asa bang manok dere? Pumuli ka? Nagmantika ng itong sabaw? What? Ano itong manok? Oo, katong ini kita No, no, no. Palayo, Gabriel, palayo. Tama na,